Kumusta naman mo mga kamarites? Mayong adlaw, mayong adlaw. Oh, sagkita na punta kamarites. Ayaw sa job i-scroll kamarites. So, today's video kamarites is about unsa ba jud ta nga mobarog sa pagtulun-an sa Ginoo isip nga manununod ni Jesus Christ, manununod sa iyang gingharian mga kamarites. Kanang mosunod ta sa dalan padulong sa langit lisod kay kamarites, daghang mga pagsulay, daghang mga pag-antos, pero bisan sa tanan nga nagpabilin ra gyapon tang nagbarog sa Ginoo kamarites. So naana naman jud ang kinabuhi kamarites kung magsunod ta ni Kristo. So bag-o ra man ta nag-celebrate sa pagkabanhaw ni Jesus Christ mga kamarites, kanang sa kalibutanon nga pagbanhaw. Pero actually kamarites, dugay na siya nabanhaw 2,000 years ago na. Tuwa na siya sa amahan sa langit, tuwa na siya naglingkod sa tuo sa amahan, tuwa na siya dito, dugay na. So ang ato lang paningkamutan kamarites nga ang magkinabuhi ta pirmi sa kabubuton sa Ginoo kamarites. Tambang tuloy kamarites. So nin-ana ra kamarites nga na ako'y verse nga ipabilin tungod kay masihisama ta nga nagtuo ta ni Jesus Christ, nya balitok dayta kamarites, nabang ang utok na bali, balitok nabali ang utok. Patong anak, mindset ba, mindset. So nin-ana kamarites na ako ibilin yung verse diri sa Epeso 4 verse 14 nga ana siya diri kamarites. Dili na unya kita sama sa mga bata, kuani kamarites, ang BB Bible ra gihapon ni kamarites. Dili na kita sama sa mga bata sa Epeso 4 verse 14, dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulun-an sa malimbungong mga tawo nga mapasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. So kalagmitan mga kamarites karon kanang daghan na kay mga tanghaga sa kinabuhi nga mapahilayo ta sa sabakan sa Ginoo kamarites, tungod kay daghan na kaayong mga paglinlang nga sama na ta sa bata nga asa dapit ang kana bang uyon kamarites, kung asa dapit ang balod padulong to apod ta dito napadpad kamarites. So nin-ana in short, wala ta na kuan bitaw, wala ta natukod sa bato nga kanang lig-on kaayo bisag unsaon og bali-bali sa hangin, dito ra gyud nagpabilin ta nga nagbarog ug nagtindog. So daghan kaayo nga labi na sa mga kalibutanon nga mga buhat, no, sa mga mangitngit nga mga dalan, usahay ilabi na Kristohanon ta, nakalimot nata kung napalid na dayta sa hangin unsya diri kamarites, mapadpad ngadto nganhi, nagbali-bali nga hangin sa pagtulun-an, malibungon mga tawo nga magpasalaag uban pinaagi sa mga tanghaga silang mga binuhat. So nin-ana kamarites, kung asa dapit ang hangin tuwa pod ta ipadpad, wala tay kanang baruganan sa pagtuo nga pinaagi ni Kristo
kamarites. So na ako'y isa nga verse kamarites diri raghapon sa Episo 5 verse 11 nag-insiya diri, ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit hinon ibutyag kini. So nga anak diri siya kamarites, dili ta mag-apil-apil sa mga mangit-ngit nga mga buhat. So kabalo na ta mga kamarites unsa mga klase nga mga kangit-ngit kamarites is naghiskot o siya kangit-ngit kanang kangit-ngit nga buot pasabot nga buhat nga dili maayo nga ato ang ginabuhat diri sa kalibutan. So mao na ang meaning sa kangit-ngit nga atong kinasubay. So kinahanglan nga kung kabalong ka nga kung nakas kangit-ngit karon, time to magawas ka sa kangit-ngit o makasubay ka sa kahayag nga dalan. So naana ka kamarites kung naa si Jesus Christ sa ato ang kinabuhi, maskin wala tay kwarta, kontento ta kung unsay hatag sa Ginoo sa atoa. Ang ato ang gipangayo ang kalinaw, ang kalipay, ang presensya. Kung mailhan nila nga naa si Jesus sa inyong panimalay, kanunay na ang kalinaw, ang kalipay. Ang kanang dili nimo ba dili nimo ma-imagine kung unsa ka kalipay nga naa nimo ang kalinaw sa kanunay kung naa si Jesus nga may nagsinter sa ato ang kinabuhi. Diba? So kamarites, minako nga naman nasabtan today's video nga mga buhat nga ingon si Jesus Christ nga dili ta mag-apil-apil niini. So atong imbitahon ang Holy Spirit nga ang kaalam ihatag sa Ginoo sa matag usa kanato, sama diri nga giingon nga ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat, ayaw kamo nga iya sa kangit-ngit. So wala may kanang iya kanang daotang buhat nga iya sa kahayag mga kamarites, kundi iya jud na sa kangit-ngit kamarites. So dili ta pahiyon kay kabalo ang Dios nga masuko siya sa ato ang kaugalingon kung magpahiyon ta sa mga buhat nga kangit-ngit diri sa kalibutan, ilabi na karon kamarites nga unsa na jud kaayo kadanlog ang kalibutan, ilabi na sa mga dapat i-gather nato, ilabi na atong mga anak tungod kay naa atong mga anak usahay nga buotan na ara diri sa balay, nag-abot unya anak sa eskwelahan, nag-abot sa daghang mga classmate, o sila pa'y madala sa mga kangit-ngit nga buhat. So ana ra nga uban sa buhat mga pag-ampo nga unta dili sila kuan ba sa mga sangit-ngit nga buhat kay ang pagbadlong baya pud no, labi na ang pulong sa Ginoo makahatag nimo kaayuhan, makahatag nimo kagawasan, makahatag og langit nga kanang kaalam kamarites. So ana ra akong gina-challenge nga unsay mga istorya hulihunyo sa palibot nga makapabali nimo, makapa-ug-asa ang balod tuwa ka, dapat kanang lig-on ka sa kanunay nga magunit aron maadto ta sa langit nga gisaad sa atong buhi nga Dios. So happy. Please subscribe the YouTube channel guys. Please follow the Facebook page. Kani guys. Type lang alias vlog. Alias vlog guys. Don't forget. Salamat.